kaya nasa uwan ko Cortez na. Nakita mo ni Uncle Modar? Hindi, Day. Dadya man tong ita na nagkaw. Nakita mo ni Anting nga Borjana? Hindi, Day. Di ba, barbaro nga riban. Nakita mo tatayal daw ng Uncle mo nga kwaraw. Hindi, Day. Di ba, nabarbartik manay? Hindi, Day. Diretsaw, di pa ginuman na nagkaw. Dapat kayo pagpaganditan. Hindi naman isang sanit ka. Day. Kaya nagkaw. Daman yung bangado. Kaya naman ti gamagamaw. Di ba Cortez kayo? Huwag na nagkaw ang paya. Ano kaya nasa uwan ko Cortez na. Ay, din pa yung mutiket na sa abon dito, guys. Di ba, Day? Po anak daw, isawar mo lang ti panagkita mi ti aglawlaw. Naamwamaon mo anya iti kaya na sa worm data poor face. Dajay umun unang nga pi anak kao. Kaya na sa worm dajay umun unang nga pi ket pangtong 8. May kapantong itna, Day. Tuman mo talaga kao. Nakita mo ni Uncle Modar? Hindi, Day. Dadya man tong ita na nagkaw. Kapipi out na lang. Dadya man na diretsong di tong ita na nagkaw. Ay, hindi, Day. Kita may kadwa. Dadya may kadwa nga pi anak kaw. Tikaya na sa wana jay pang papintas. May kapangpapintas na, Day. Tuwan na nagkaw. Pang papintas tikaya na sa wana jay may kadwa nga pay. Nakita mo ni Anting nga Borjana? Hindi, Day. Di ba, barbaro nga riban. Kalpasan na nga naawat na di payout na, napan nga nagdagos nagpapintas na nagaw. In barbaro ka di Q-Pix na, nakita gaw, ay naapaw, in kadin-deliver ka di Shopee na, pang pa-beauty nagdaw. Tapos, dajay may katlong nga pian na kaw, kaya na sa away, pang-arap. May kapang-arap na, Day. Nakita ang tatayal daw ng kilmo nga kwaraw. Hindi, Day. Di ba nabarbartik manay? Hindi, Day. Kalpasan na nga naawat na di PF ka. Diretsaw, di paginuman na nagkaw. So nga, dadya may kalungapay, pang-arak. Indajay may kaupat nga pay anak kaw. Among tigay na sa na gay. Di kaya na sa uwan, dadya may kaupat nga pay anak kaw. Pang-pasadaw. May kapangpasagot na, Day. Kita man ni Mami Manakaw. Si Madaw manipod na ala. Itiday tanga poor face anak kaw. Dapat kayo pagpaganditan. Hindi naman isang sanit ka. Hindi ka arak mo.